Nadawat na sa Cagayan de Oro City Police Office ang napulo ka mga Toyota Fortuner nga patrol car sa Matag Police Station. Ihatag kini sa lokal nga pangagamhanan. Aduna usab 8 ka mga motorsiklo nga mismong kaugalingong kwarta ni Mayor Rolando Clarix Uy ang ipalit niini. Igo lang gituman sa mayor ang iyang saad nga tumilabay nga eleksyon alang sa pagmintinar sa kalinaw sa syudad. Sumala sa mayor, naaghat siya nga suportahan ang mga pulis hilabi na sa ilang mobile patrol kay nakaagi sila og pait nga kasinatian dihang gipusil patay ang iyang anak nga si Rolando Sherwin Tawi Uy ug ang 73 anyo nga ed nga si Samuel Pabalan niadtong Nobyembre 11, 2021 sa quarry site sa pamilya sa barangay Pagatpat. Nga naning kamot sa kanang panahon sa pagpadayon sa kahusay o kalinaw sa atong dakbayan, mao kini hinungdan nga kini maong mga sakyanan gihatag nato kanila kay nangayo kita sa atong kahusay o kalinaw apan adunay kakulangon walay rason nga dili kun nila balibara. Para kang Mayor Uy, importante ang sakyanan sa mga pulis aron makaresponde dayon kung adunay mangayo og tabang. Lara usab karon ni Uy nga ibalik ang epektibong peace and order campaign niadtong tuig 1970s hangtod 1990s nga Operation Kahusay ug Kalinaw kun OKK gikan sa sentro hangtod sa Plaza Divisoria. Lara usab karon ni Mayor Uy nga ibalik ang epektibong peace and order campaign niadtong tuig 1970s hangtod 1990s nga Operation Kahusay ug Kalinaw kun OKK nga nakabase sa Plaza Divisoria. Matod ni Councilor Romeo Calizo, ang chairperson sa Public Safety Committee sa Konseyo sa Syudad, ang 8 ka mga motorsiklo ay destino sa Traffic Management Enforcement Office sa Cagayan de Oro City Police Office. Duga ni Councilor Calizo na dili na usab magproblema ang mga pulis kay ang LGU na ang muhatag pang krudo o pang gasolina. Nagpasalamat usab si Police Colonel Aaron Mandia, ang Director sa Cagayan de Oro City Police Office sa lokal nga panggamhanan sa suporta nga ilan na tagamtaman. Gilauman karon sa mga residente sa Cagayan de Oro City ang police visibility nga mooy mando kanila ni Mayor Uy aron kampante ang mga residente sa ilang seguridad. Bobby Lag sa Newsline Philippines, Cagayan de Oro City. Stay safe!